tag. Magdali sa doy! It's art ko na game mo. Kani? Yawa. Tanawa! Kuha na ka ng hot water. Tanawa, ang sa'yo mga gawas. Tanawa lagi. Hot water? Cold water, makuha na siya. Dili. Father's Day, oh. Thank you, Faith. Ano ba? Anong si Faith Raman? Ano ako wala? Huwag magkayatag. Ano ba? Nakatan ako ni mo. Nakatan ako ni mo 2,000. Nalimot ka. Unso mo to? Father's Day man dahil no, ako kuan ko kahinomdom. Pero gatagan ko gift ni Faith. So nag-init ko kay dako ni mo gawas ani. Isa kayo Ako mo. lang sa mo gawas ani. Init na. So ito na. Ay mo gawas. Alawan ninyo ha. Ana. Bali. Ana. Di lagi. Jesus. Abay, buot. Agay. Kadugay. Pataka lang yan. Ano dyan gawas, Faith? Tubig din na. Oo. Hello? Tanawa. Hello? Wow! Lagi ka na. Wow! Ang imong init tubig. Tama na. Taman naman dire. Ano yan, tirmos? Sa'yo na kayo ni para muulbo. Para mo gawas, gini siya atong buhatanan kay waman ka. Awar ko ng tubig. Ang tubig ba? Ano naman tubig? Wala ka puno. So, diskarte para mo gawas god. Oh. Tanaw na to. Ala. Wow! Dala. Mano'y bright nga diskarte. Bright nga binugo ba? Di ba? Isaka siya. Wow! Kung saan man ni si Fet? Si Tihol? Saan ni siya nga background Fet? La, sa din na. Sa Girls Town. Sa Girls Town. Tuyokon ko na to. Nakalimot na ka pa. Ah!